Nindot tas panahon, nag-kisdom lang ang agi. Nindot kay ipabugnaw, kay init kayong kalawasan. Maniguro tadaan kay karong panahon na tinguha na. May nang maligo ta aron dili subawan. Naa man tay gripo diha. Ato ning dadong balde, de sabon og shampoo Para pang pagwapo sa akong pagkatao. Nindutas piling ra basta makaligo na. Malahos ko dito sa akong tabay nga dili ako kaysa ako pa ng papa. Kondisyon na slawas. Ato ning bisbis-bisbisan kaya ini panahon ni pohon kita kaya po'y makautan. Daray daray. Danay tay kuano, danay tay kamunggay o agbati. Ang kamunggay gibalik ko sa agbati. Makautan ra gyapon tani. Sus, kini akong garden-garden mao ra gyud ni nakasalbar ako sa panahon nga ako'y kwarta, panahon nga ako'y kapalit og sudan. Padung ra gyud ta sa utan. Oh. Labayan-labayan sa ning puno ini sa nanaka po eh. Kabalo na siya garden. Pre! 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 Namli ka. Tingali ko nimo, pre. Kay Di ka, di ka, bungis-ngis mo lang nanaon mo. Di ka, gikan. Dito ko ila, pre, tutong. Naniin ko kung usi iyang mga lihok o mga adlawa. Eh hayoy. Ikaw, pre, pag bag-o na, pre, kay New Year na, pre. Pag bag-o na ay na pagsig hinanggaw diha. Mao bitaw, pre, nga. Gusto nun ta kong magbag-o. Gusto nun ta kong nga muduon eh kay may pasensya pa sa ilo. Karon, murang kong nabaguhan sa iyang kinabuhi ug iyang pagkatao, pre. Ngano man? Ano? Nagbitbit siya balde, nagyaw-yaw siya siya rosara. Kay nga na siya, maligo kuno siya, kaya gusto kuno niya nga mabag-o na iyang pamayhon. Kaya kuno di na siya mailhan na to tingali. Ito to, naligo. Maligo, pre. Uy, milagro! Matay, matay si Pre Toto. Kanya ragon, kanya ragon. Murag gilimutan ko sa imong balita ba? Tinuod bitaw, pre. Ha? Tinuod kita, pre. Maligo kuno sa tabay niya, ha? Kung wa misuod ang 2026, di ka na nakaligo ng buwang. Matay. Tira pa lagumag naong, pre. Mao Bisag gani. saan. Di saan akong tutok-tutok sa naong, pre. Ani, Kami ay maging napugon, pre, ay. Ani ni siya, pre, kay si Pre Totong nagbinag-o man. Sa atong 2025, di ko to siya maligo. Mao gani. Karon 2026, maligo siya. Mao rin first time niyang ligo sa 2026. Ato gyud siya ligo orong tarong. Patre, karang, karang. Maligo na siya, ligo ang bugin mo usab. Ay, diyaw doon ako naplanuhan. Imbes mabago na sa runta ko, di lang siya kumabago. Ato to siya kabuangan. Pagpalit og ice dito ila kang ng uray nini ba? Usaw man mo ice, ice mo imong itlog. Ako sabi, pagpalit lang na to, ay baguhat ko naman rin. Asa na pita? Na ulo yo ila uray nini. Wata. Utangan sa nga to, si kwarta utangan sa nga to. Tingnan nga ako ah. Ako ino nga imong panga. Dili na ako ah. Ako ah. O kana. O, Tingnan. Ako ino nga. Ako ah. O ay na nga imuha. Oh, Ay na nga ako ah. ako ah. O kana. Pretty. Magdali, magdali kay sa ato pa. Imuha ng utang. Dili lagi imuha. Ako ah. Oh, ako ah. O ay kana imuha. Naninay, pautang ako, guys. Ako ah. Sakto. Ay, Dali ako hatro na. Karon karon kapitong. Karon nimo primero nimo kaligo 2026. Makapabati yung karon ko kaligo gyud. Oh. Pre. Nakautang na ko, guys. Ako lagi na ako ah. Oo gani. Saan man mo? Iya po sige. Wala na po sa Ay, labuing. sa ba Ape man ako ni imo ni siya. Ay, gamiton. Ay, no, sabi tao ka. Ligo ka sa tuto ka. Ligo. Ato na siya. Ligo on jud ka. Uy, kana kakami ka na. Patay. Patay lagi siya. Imbis ang tao nga. Ligo mo tugawan kay kito siya ko sa kabo nga dili lang kwan. Nya karon nimo tiwasan ay sa nang ginuni mo. Ang sabi tao nga, mao na pagusto nga na panagsara kami ligo. Sabi tao ka. Buwang. Jesus, Jesus Mary Joseph in taon. Ako may mabutog na ana. Hey, hey, kakamig na ana. Mauni ang tabay sa akong tatay. Aw, giahak gripo man ni. Mao ning nahimong gripo. Kay gibutangan man ni sa akong tatay og Putaw. Unya day na plastic mao na gripo. Sa una, buslot ra man ni gamay. Mao'y makapamagtang sa kalay og problema. Nisud karong tuiga makaligo ni gyud ang ako ang lawas nga wa gyud buling. Bisig mipis. Mga 4 ang gibagon. Atong pagason kay. Ara ba gini tubiga. Basta kabilin sa atong mga kanhing mga ginikanan. Grabe lami ah. Ang katugnaw palanggaan. Imo nang mapil, bisig wa pa ka mamubo. Woo! Pero at least nga atong pagkatao, Dunay kausapan. Wapo patadaan, ligoon pa, amo samot ang mga dalaga. Magtapok na diri sa mua tungod pag-ilog sa kong kagwapo. Woo! Ginon. Dali na hapit na ni puno. Sugda na nato pamubo. Agoy. Ay, nawa mo na ini. Nga naman ito tubiga. Nagabaanan man siguro ni sa kapugnaw. Kurog naman ko. Hindi pa kayo tugnaw. Madara man. Atong usman. Grabe naman kinawan eh. Nga naman ni siya. Ato pa man itong panggasmin. Kili man kay bugnaw. Wa ba ko pag-away, no? Kini bang manggaha. Tawaan ko noon ni Ino ng ako ang apuhan. Sa luwa ko nyo nagsaba-saba ko. Nga ako rang usaha. Eh, maligo na ba ako niya. Kanaan man yung tabay sa lulo og papa. Sabi mo naman ni ibutang nga kay sweeter. Buka. Yan naman eh. Ah, siyempre init man. Nga grabe ang pugnawas tubig. Hastilan ko sa ilo ako. Mga di mo na to, pareha nila. Sa ilo ako ninyo. Maligor ako. Bawa sa ko ang muling nga baga na kayo. Unya, para magwapo sa kong kamay. Nami ice. Ang bate! Ko, salbay. Ila man akong ice at buhi mamata ko. Kanang ice, ano ngayon sa mga patay para mamasama? Yeah! Duha, pre!